Yo! We are here in Bren Lindon's house at Barangay T. Padilla. So kung bago ka pa lang sa mga channel, we are the Brothers Vloggers! So wala na mo ang duha na mo ron. Nilarga si Roland Lamusaw. So shout out Roland Lamusaw. Amping sa karkar kay Amping dito kay. Basta. Amping sa karkar. Maganda si mong mama ay kalintib. And si Don Ivan kay nibalik sila kay walay ka parkingan siya auto diri. So auto I mean bike. Kandado. Bili ng kandado sa iyang auto. So auto nibalik siya sa Mabollo. Auto bike din. And also, don't forget to smash that subscribe button, button, like, and share. And then turn on the notification bell para naamoy update sa mga sumusunod nga vlog. So, atong content round is about the stress and Filipino. So, anong karoon na itong content? Siyempre, ingon man among miss nga. Mao gini among content round. Masa datong nabunutan. Ayo, ikwanta pa kay mungit-ngita pa. Sorry guys, kaya nangita mi sa mong lightning. Lightnings dahil dili lightnings. Lain ang lightning so ibo ang ano niya. Kilat na good. Kung muna kayo ni nato ang about sa stress ng Filipino, so kung mo yung tag-stress, so kung muna kini para nato kay bisag kita tanan diri individual. We're experiencing different kind of stress. Financially, Love life. family, sabi to siya. Kita 20% rin mga millennials nag-experience kita stress because love life. Love life. Kung kita ning love life Yun yun. na, love life yun mga kuha dili na siya maayo dyan. So nganong ma-stress man ta sa love life? Usa sa rason nganong ma-stress ta sa love life. Kani yung buwagan ta. Huwag ganta, gaha kayo. Pariha ani. Babe, I have something to confess to you. What is it, babe? I want to end this relationship. I can't do this anymore. Why, babe? Please don't leave me. I can't live without you. It's just there's no spark anymore. I can't feel anything. Babe, please don't leave me. No. Babe, please. Babe. Anong gibiyahan ko niya? Kung wala ka nang maintindihan. Alo! Pamilya na dito! Mura si Guli man mo! Really, nigga? Asa? Atong dulo na! Sige. Man, what happened to you, man? Why are you so sad, man? You wanna ride a blue room? What happened, man? Why are you so sad? I'm fucking happy, man. Just accept the truth, man. Nga, wala gid forever sa inyo. You wanna ride room room? Let's go! Room room! Okay, man. Room room, come on! So mauna siya. Dapat pagbuwagan ganita sa iyo pag mo'y mauy kay Dapat dapat. i-enjoy na niyo mo life ni mo. Ikaw na kayo yan. Wala lagi. Wala ko iyo ko dil. Okay, ilan time sa na? Stress kay kami ko. Oy. Diari tamutan na sa to kami kong gintapa. Tapa, alay yun pa. Ani gintapa nanamo kay uyab gud pa pila kay uyab mo ka. Murag para sa Ang sarap. Pero na stress na igaba sa love life yun. stress. Oh, na stress. Yung ano. Sa meras hindi. Nawa Stress siya guys. Oh, Stress siya. Tungod sa amo pangutan na. So, usa na siya sa mga maka-stress po na to sir. Sa akin, ang love life mo dili mo ma-explain. No. So, ay ka naging buwagan ta, i-accept lang ginato kay sus, layo pa kay pila pa tay. Ako running 17. Oh, Really, nigga? 21. Daghan bitag magian, daghan bitag makatunan. So dapat enjoy lang kita sa tong life, no? Yes. Kay pagpadada na ginayuban. Mao ginay nakuan sa uban nga magbigti. Oo. So sa oras na pagko pa na dapat Enjoy gud. o unsa na ginay ilang desisyon, irespeto lang po nila mga bay. Dawaton. Acceptance ba? At usa sa kuan gyud, gi-mention mo kanina kanig yung family.
nga namang ma-stress ka about family kay usahay na kay gustong buhaton nga kanang di ka kabuhat tungod pod kay dili pod gusto sa iyong parents pero makasabot ana ug sa pa team leader sila and then followers ta di ba kita nakabauta nga kuan nilang gibuhat na to maayo pero natay gustong buhaton nga mas ma-enjoy sa kuan nga pamagi ba di ba There's something we want but we can't do. yeah siguro usahay makaingon ta murag higpit ra kayo pero Sakto. para sa ninato di ba I'm very proud of my parents mga na mga parents so Yaharan na parents ha. Nilimig ko. We are brothers by heart but not by blood. Yun! Roll VTR! Puso, midog. Uy! Uy, sige mag... Laag dira na ito gusto ang... First blood. Uli! Kagnaong ni mo eh. Hawa, diri. Di na ko ganang magkita. Di na ko muli sa tuwa. Uli, tuwa da. Ano ko ino? Initiate retreat. Buhat nis kong anak. Uy, kiba mo ko na ko'y pagkuhan pero naubir sa siya. Pa. Naman. Storyahan ta tagamay ba? Pasaylo ako ba? Kay kanang buhat ko to pagniaging adlaw ba nga ako mga barkada. Kawawan di ka. Kaya sa kayo uli-uli sa tuwa. Sinsya juga kayo ba? Okay ra na. Ayun lang dito ba? Oh, dili na ako. Uli tan sa tuwa na. Mo to sa example sa rason nga nung ma-stress ang kanang Mga Filipinos. One of the reasons that tungod po na ng mga palautang. Kasi mga palautang na sila, ma-stress na sila. Magkabuang nag-asam ngitag bayad. Manang ang uban, dili na magpautang, may hinungdan sa pagka-amisya. Paninglan mo ana nga, wala na. Human naman, nabayaran na. Mga ko sa nagpagkabulag. Yung mga amigo niyo palautang. Daghan. Kanis Darwin Kanyiti. Oh, Darwin Kanyiti. Darwin. Tanay sa kalibo utang na ako. Pagbantay mo ng tawahan na kay sige ginapangutang. Laing ka na panilgon, manigpas na. Panigbal na tawahan na. Joke na to, Joke. Kaya classmate na mo na yung pinaka the best nga manigbasay. The best nga yun. Best nga. Di manibasay. Pinaka the best nga mangutang. Kaling amigo nimo nga, ma-stress na kasi ginapangutang. Ang pait pa yun, mangutang na siya para ikabayad siyang utang. Oh, parehan na sa dani. Kung sila mo ka kanya parta kay ako bayad sa kong utang sa kong... Sorry kayo kung di may pa-utang ni makaroon kay di mo na maayo gud. Wala ko'y kwarta lagi ba kay gipis ako karon ba kay napay bayaran ako. Kwarta ba kay maron tong kuan ako. Stress na kay kurong kuan na gud kay... Wa ko'y kabayad sa ilang mga utang. Kanang nay maayong buhato na bay. Nang abangan nga namo pangitag trabaho. Abangan mga namo pangitaan na natong pagi. So mo na. So dili ta magpatakag pangutang bisag amigo ta, amigo dili ka magsalig sa mga amigo, di ba? Kung sa may mga storya niya about ato. Nato dito gidangay ko no, may namay mga paagi gihapon. Oh. Kay ug sigag pangutang niya, mahuwam ka para ibayad sa imong utang. Wag gyud pagkahumanan. Oh, ma-stress juga na gid, ma-stress ka asa na kagid pagkabayad na sa Oh, makita naman sa mas mayo jud mangita og trabaho no. bitaw, maayo gina. So manata sa Oh, stress. Mga Kani pong mga values sa Filipinos. values and traits. Mga traits. Mga kabatasanan. Mga kabatasanan. Oo. Mamara. Mga batasan sa mga kasagaran Filipino, kasagaran na. Wala ko nagingon nga tanang Filipino pero kasagaran. Mo ba matasan. Example, hindi nga skugon ta kanang Unsa nang ningas ko tamad. Kaya takulan. Naigoy Dagay may guani, gid. Sa ako na estudyante. Kay Kasi sa sa mo trabaho estudyante, para gid ani. Triple kill. Maniac. Ilan? Pagtuon oy, exam na to ugma. Yan na mo, tuon na lagi karon. Okay, hapit na ni. Ya, patay. Sige na ko kag pangupyas mo nga. Kapoy ba kay kabataa ka. Tunto. Lagi mamumuti ani og mawa. Ah,
Mao na siya. So mana nga anto pagka tinapulan yun, kita mga estudyante, okay, especially kita mga college, hindi kita magtinapulan kay Di na kita pwede sa college. Di hindi na kita pwede sa college yun. Survival dyan sa college. So dapat kanang ML, ibutan na sa lugar, Roland Lamusaw, Gio, oh, Kevin lang Pagos, Dikoy. Irma! Apil na yun. Og study dito mo tinapulan yun kay para ni sa tong future, di ba? So next, kaning pakikisama. Uban na to dere kay mukuyog na lang ta, balag sayop ang Sabay na. oh, musabay na. Balag sayop ang binuhatan basta maka-amigo na kana nila, di ba? Kamo relate siguro man. Relate man, di ba? Relate sila na. Para ning itapuha. Si Odeo? Asa ba? Turo? Asa na ba? Tura lagi! Ama naman. Kaya na, lahat na na. Karon. Ayaw, kayo wala mo na naigibuhat sa tuwa. Yo, ikaw, migom ka na mo. Ito lang ang sabay ka na mo. Ito birahon, tara. Udi, barog da. Lima nyo deh. Kasi liman mo. Mapalaga? Parang nga? Sumo na. Para to sige pakita kanina nga kuanto kanang nikuyog na lang siya kanang May lagi Bira. na sila gibirahan ba nga? Sige birahan. Pero Dili siya ganahan. Oh. Sugot na siya. Sugot na lang siya. isabay na lang siya ba kay Sabay kay mamay yung ganang mamay kon siyang mga amigo. ang usasad sa kanang mga batasan dito sa Pilipino. At ako pride ba rin Tigasan. Bisan kani kanang kabaw siya nga Siya sa nga siya sayop. Ana ba murag ko ano ka? Oh, di siya mo-admit kay siya sayop. Prideful siya siya. Oh, pride grabe jud kayo gid. Para lang tabuha sa eskwelahan. Oh, tara ni guys. Tala no, migay yung laki mo ka rin kayo sa. No, ikaw may dangag diya. Cellphone na tatili. Say gusto yung mga ito ko dahil. Huwag kayo na rin. Ha? Ikaw bilang sana. Bagay. Unsa may problema niyo duha? Siya mo sir kay na-blocking siya sir. Murag nanuyo jud ba? Do, wato na ako tayo sir. Dangag lang gina siya. Di, ang mas maayo ni ikaw na laki maganda pa pangayog sorry niya ba. Mahusay ni ninyo ba? Di sir, dito na ako sa sir. Ya, dangag lang gina siya. Oh, mo ba? Oh sir. Ya, ano saan ni pag-usay ron? Ako na lang mga pasaylo sir. Sige, migo ka ng... Ako na lang mga pasaylo, migo. Sorry kay migo kay. Ingon ka, huwag ka ni tuyo ka. Pero... Okay lang ko. Mo na. So dagan mo ka-relate, di ba? Kay nayo ba na lagi tay pride pero say ato ginay pa ubos, di ba? Kita na. Paubos na, di ba? Kaya nga lagi mapaubos. Oh, ipaubos na to. Usahay, di sa pwede paubos lang sa pirmi ha. Oh, dili ta paubos pa. Manubra man sa dapat. O kabaw ta nasa sakto. Ato i-kon pero ipamagi sa nindot nga tarong nga gianan, di ba? Para dili ta magagubot. Oh, masud na. Ang usapon sa kuan gyud kanang straight sa Pilipinos kaning kuan bahala na nga tao. Kanang bahala na kanang Isip pa og mahal. sa ato pang mga estudyante makapas maka-comply na ta bahala ba? bahala na. Okay na, di ba? Basta Bahala makapasa. na kaya mo Basta basta makapasa. bahala na. Oh. Bitig pa break ka pangayo. Kana pong kuan magsalig pud sa divine power o sa lain pang term sa team leader sa grupo. Mao gina, mao sa kasagaran jud karon. Magkuha na siya, magsalig na sila sa grupo nila. Magsalig na sa grupo na sila Para na mga mga reports. dawlim. Para na lang gid ani. So guys, naigi-kuha na to si Sir ba nga taas na to nga atong i-report ugma. So at sa ilan mo sa tagsa para atong i-report ugma para ready ta kayo ba. So about this Filipino traits and values. So kani man hiya. So kinsa gyud na mo report ni. Really, nigga? Uli, leader mo ka na mo uli. Kaya ra ka na mo uli.
bitaw. Kaya na nimo. I trust in you. Gulye, salag na kayo nimo. I know the teacher favorites you. Really, nigga? And you are the favorite of our teacher. And I know you. You can do that. All of that, you can do that. You know. Kaya rin mo lagi. Kaya. Atay ni mga grupuhan, they have no learning. But soon, I am the only one graduation. So mo na siya. Di ba, karelate nga. Magsalig ta kay Bright atong leader. Wala na tayo salig sa itong kagalingon. Magsalig kay kanang atong team leader kay Bright kayo. So mo na no. Kanang dita mag-practice tag kanang kuan. Kanang tanaw sa itong kagalingon nga. Kamao sige to. Manikamo. Di ba nito ni? Oo. So mo na siya tanan guys. So I hope namin nakatunan and pasensya na kayo kay Bago pa kayo kanang bago pa kay may vlog. Awaon kay Misa mo Vlog. magkamera. Kanang mauwa pa may mga tanaw kamera. Punta kami Excited rin kami. Oh, Excited kami baby. kapay. Pon. Soon. Oo. Kabuhat may line video and then Hope nga, manindot na dyan. manindot na gini. Pasensya na kayo sa mong kuan, murag awkward kay pamin tanawan sa camera. Pero I hope you like, share and subscribe and continue to watch our videos soon. Really, nigga? Once again, we are the Brothers Vloggers. Shoutout pala sa So, shout out pala, solid fan. Yes. Solid Bago pa ba kami nanami mga solid fan din. Okay. First video na mo, grabe. Dagga na kayo kuan. Last video na mo. Oh. Dagga na dyan kayo. So, fan number 1 sa Angel Oxy. Juluksi. Shout out sa iyo, si Coco Martin. Coco Martin. Yolo Pascual. Yolo Pascual. PG ang probinsyano. Oh, si Lola Julia Flora. Barreto. Si Aliana. At si sa to? Si Bolante o si Botete. Itong gwapa kayo ba? Si Liza Soberano. Liza Soberano. Thank you for supporting us. Enrique Hilmigo. Yeah. Ayay. Wala sila yung mga solid fan mo, di ba? So, naari na magtapos among guan, among vlog. So, okay! Kailangan na kamot day. Uy, apil na kang muti ba? Ay, kabantay ka na sa mga vlogger, Kita. So, babay na rin na magtapos ang among vlog. So, 1, 2, 3, go!